May gabi sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word. Ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa laiko. Light them with my word. Ang atong ebanghelyo mo ang primerong Domingo sa Kwaresma. Kinutlo gikan kang Lucas kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 13. Kaning panahon sa Kwaresma, brothers and sisters, mao kaning panahon nga maghinulsol kita, magbasol kita sa atong kasalanan, human nato pamalandungi tung lakat sa kinabuhi inubanan ni Kristo. Nagtuo ba kamo nga ang ato ang kinabuhi nga diha gyud nagsubay sa kabubuton sa Ginoo? Mo nang maayo gyud, brothers and sisters, nga naay Semana Santa or Kwaresma para kini atong mapamalandungan. Pinaagi sa pagpamalandong sa gitudlo kanato sa ato ang Ginoo. Kay ato ang tema karong Domingo, mo man ang ihang paghatag kanato ehemplo o pagtubos kanato diha sa tentasyon sa kanana ang mga dautan nga espiritu o sayawa sa ato ang adlaw-adlaw nga panginabuhi sama sa gipakita ni Hesus nga siya anak sa Ginoo. Sa iyang tawhanon nga pamaagi, siya usab gitintal o iya kitang gitudloan karon dinhi sa ato ang kanang ebanghelyo unsaon nato nga kanana ang malikayan ang kasalanan. Tinuod man sa ato ang paningkamot, ang Ginoo pinagi sa Espiritu Santo, ihagyog kitang tabangan. So, brothers and sisters, sa pasiuna, na may duha ka matang sa kanang sangputanan, no? Sa ato ang binuhatan dinhi sa kalibutan, no? Kung kita magsunod sa pagkasalanan, ang atong salaod na ay consequence, na ay sangputanan. No? Kanunay kitang magpakasala, nagay sangputanan. No? So, ang katapusan ng sangputanan ini, dito kita sa impyerno, paingon. But, karon kay nagpuyo pa man kita sa kalibutanhon nga kanang pamuyo, na nay sangputanan ni ana, no? Like ang usa ka bana dili siya matinud-anan siyang asawa, nagisang putanan, no? Makamgo siya later on nga naa siya kasalanan, mangaisig pasaylo sa iyang asawa, apan ang iyang salaod nagi sangputanan, nay consequences nga naman. It will take some time for him to prove nga nausab na gyud siya kanang nagbasol na gyud sa iyang kasalanan. O it takes some time nga mutuo ang iyang asawa. Ang problema, ang iyang pamilya, ang iyang mga anak nga naay kalabutan usab sa iyang binuhatan. Siguro nabandon sila sa dugay nga panahon. So brothers and sisters, ang atong mga salaon, magamay man og madako, naagyod tulubangon nato, no? But the most important, magantos gayud kita sa consequence. So, pagantos sa ato ang kaugalingong binuhatan, no? Pagantos sa ato ang ginabuhat, wala kita mosunod sa kabubuton sa Ginoo. But how about ang magsaantos pod nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo? Consequence magyapon na pagsunod sa tinud-anay nga kanana ang kinabuhi nga gibutan sa Ginoo, gipasunod sa Ginoo. Magantos gyud kita gyapon, no? Ang atong pagantos kay naglikay kita sa salaod. Magantos gyud ka. Naglikay kita sa mga binuhatan diri sa kalibutan nga makasala kita. Magantos gyud kita, no? Kaya naman biyayon beta. Ug kita ra mo dili mo dawat og isa upi sa atong opisina. Biyayon ta, di na ta tinggan o kanang ipadaplintan sa barkada o dili ka mo
sabay sa ilang mga binuhatan, sa ilang inom, sa ilang pagbababay, ug uban pa, magantos gayud kita sa negosyo, kung dili ka mo sabay sa ilahang mga binuhatan, no? Magantos kita. So ang atong pag-antos paingon sa langit. Kay ngano man nag-antos kita, kay ang atong gisunod ang kabubuton sa Ginoo. Sulay ni nga katong pag-antos kay imo atong binuhatan. Kanipod ato po ni binuhatan, but iya sa Ginoo kato binuhatan nakasala kita. Kaning tubay kita sa kabubuton diha sa mga kalibutanon nga pamaagi. So brothers and sisters, pag-antos atong binuhatan, nag-antos ta sa atong mga salaod kay natintal kita, no? Atong gipadayonan ang pagkatintal nato. Naitulo ka bahin nga akong kananaang gipamalandungan sa ato ang Ibanghilyo karon sa primerong simana, primerong Domingo sa Kwaresma, nga ang pagkatintal di ay, no? Ang usa ka hinungdan nga natintal ka, kay gigutom ka, no? Ikaduha, natintal ka tungod sa gahom niana, no? Ikatulo, natintal ka kay imuhang gihagit ang Ginoo, kay tungod sa imuhang walay pasensya o daghan ang imuhang nakita sa palibot nimo nga ay imong pagtuo nga pinalabi kay sa imo, no? So atong basahon ang Ebanghelyo karon, no? Mibalik si Jesus gikan sa Jordan, puno sa espiritu nga nagiya niya ngadto sa kamingawan. So brothers and sisters, so uban nga pagsabot, abi nila ang espiritu mo nagiya niya paingon dito sa kamingawan, diin siya gitintal sa yawa. Dili siya miadto sa Jordan para siya magampo. Para siya, no? Gikan sa Jordan, niadto siya gikan sa Jordan dito sa kamingawan para siya magampo. Kay nga naman, puno siya sa Espiritu Santo. Gikan ba siya gibunyagan dito sa Jordan, no? Ni John the Baptist. So, of course, ang Espiritu Santo mo nagiya niya ngadto dito sa kamingawan, ug ang Espiritu Santo pod active kayo mo nagiya niya diha sa iyang temptation later on nga dito siya nagampo, no, for 40 days. Mangutana mo nga 40 ka adlaw, unsa may significance ining 40 ka adlaw? 40 ka adlaw ko, no, kay mao kani ang simbolo nga naay kausaban, naay kabag-uhan, naay paglabay diha sa imuhang daan nga gituan ug ikaw na bag-una, no? Mo nang sa kananaang sa balang kasulatan, si Noah nagpaabot og 40 diyas mahubas ang kananaang gatong dako nga lunop, no? And then ang buto-sabot nga gilunupan is sila gilimpihan ang kalibutan sa Ginoo diya pinagi sa dako nga lunop sa tubig. But pila ka adlaw sila na human ang lunop 40 ka adlaw, no? And then 40 ka adlaw biya gikan sa resurrection paingon sa ascension, no? Mo nang sa ato ang practice nato sa kanang nay mamatay, so 40 diyas pa kuno siya ay mo adto sa langit, no? 40 diyas pa maglatagaw ang kalag para mamisita sa iyang mga iyang naadre sa kalibutan, no? Usay magparamdam sa ato, no? 40 diyas. Si Jesus po 40 diyas po siya diha kananaang nag-retreat, no? Nag-ampo diha sa kamingawan sa diserto, no? Hingpit gyud siya kay 40 kadlaw. Ug usa pod nganong nag-ampo siya sa 40 adlaw kay tungod siya
magbuhat na, no? Ug iyan ang buhaton ang iyang ministry. Sugod sa iyang ministry sa pagsangyaw sa maayong balita, pag-abog sa mga yawa, o later on pagpanansang diha sa krus para matuman ang kabubuton sa Ginoo diha sa kabanhawan o kapasayloan sa ato sala o kita mismo sa ato ang pagtubos sa ato ang kasalanan. So brothers and sisters, gitintan siya sa verse 2 sa yawa sulod sa 40 ka adlaw. Dito ra ba ang yawa ning tunga nga hapit na mahuman ang 40 ka adlaw, kay grabe na yung kagutom ni Jesus, no? Kay wala siya mukaon bisag unsa kani nga mga adlaw. Munang sa katapusan gigutom siya. Og mingon ang yawa, mo ni ang primerong tentasyon, no? Ang buto-sabot tentasyon sa kamong istorya, tentasyon diha sa iyang kagutom, no? Kung anak ka sa Dios, himuang pan kining batuha. Apang gitubag siya ni Jesus, giingon sa kasulatan, mabuhi ang tao dili lang sa pan, no? Tintalon kita kuno like Jesus gitintal siya diha sa iyang kagutom. Kita po gitintal biya ta kagutom ug kauhaw, no? Kagutom sa ato ang dili kita ma-recognize sa ato ang kaugalingon, no? Giuhaw ka sa recognition o giuhaw ka kay ang uban tan-aw nimo buhong nga kita kulang. Gigutom kita nga naa kita usab nga mga kabtangan, kubyertos ug uban pa nga mga butang nga atong tan-aw nga gikinahanglan nato sa kalibutan, but wala o dili mabot sa ato ang budget. Gigutom kita ni ana, no? Gigutom kita sa daghan pa mga pamaagi, even sa personal nga attention o recognition sa katawhan, no? Gigutom kita kay nay daghan atong gibuhat but wala kita ma-recognize, wala kita makita, to. So daghan kahi sa atong mga kaisunan nga gigutom. O brothers and sisters, kung panahon gani gigutom ka sa recognition, diha ang yawa mo tintal kanimo, no? Mahimo ka na nimo, mureklamo ka, magbuhat ka sa ingon ug unsa pay mga buhaton nimo, no? Hibalo ka na yawan-on nga kanang pamaagi sa pag-suggest sa imo kung sa imo buhaton, no? Daghang kayo nga dili maayo gayon ang ihang pamaagi. Wala diha ang pasensya, wala diha ang pagpamalandong, wala diha ang pagtan-aw sa imong kaugalingon ug takos ka pa. Qualified ka ba, no? O angayan ba ka? Angayan ba sa imo? O wala diha ang pasensya sa paabot nga moabot ra ang panahon nga ikaw ma-recognize, no? Sometimes atong dali-dali diha gyud ang yawa kay gigutom kita. Gusto nato nga diha dayon mahatag ka nato, so brothers and sisters, no? Dahil sa verse 5, unya gidala siya sa yawa sa taas nga bukid ug ipakita sa tanang gingharian sa tibuok kalibutan. Limang ka ipakita sa yawa niya. Wala man mo salar ang yawa sa primero nga gigutom si Jesus. Ipakita siya sa tibuok kalibutan, no? Ipakita sa tanang gingharian. No? Grabe na po doon sa tanang gingharian. Mapakita ba dahil sa yawa, no? Siguro si Jesus kay gigutom ug mayo. Gikuan siguro gilamat sa yawa, gipakita sa iya ang tibuok gyud kalibutan, not necessarily nga ipakita nimo ang tibuok kalibutan diya sa deserto, so makita nimo diya. So gilamat siya, ipakita siya tibuok kalibutan. Nag-tour siguro sila around the world, no? No? Sa verse 6 ningon ang yawa, hatagan tikaw sa tanang gahom. Oh, limang ka sa tanang gahom og sa himaya ini kay ako ana og ikahatag ko kini bisag kinsa nga akong magustuhan, no? Naaday power ang yawa, no? Kining tanan maimo kung mosimba ka nako, no? Unsay gitintal sa yawa? Gahom, no? Gahom nining tanan
nga kanana ang gingharian sa yuta, gingharian nga imong nakita karon, akong ihatag sa imong gahom. Maimo kaning tanan, gamhanan ka, ikaw mo dumala ini. Imo tanang mga kanang kabtangan ug uban pang resources, mga gold diyan anang ug salapi ug uban pa. Gawas sa kanang pagdumala nimo gahom na pagud tanan yung makuha, no? Kay ikaw mo siguro si Jesus yang gitintal mo mahimo siya mahimong hari. Apan si Jesus mitubag sa pagtintal sa gahom. Nangingon ang kasulatan, ang Ginoo lang imong Dios ang imong simbahon ug alagaran. No, wa nay lain, no? Ang gahom gikan tanan sa Dios, dili sa imo. O imong alagaran kani. So meaning ang imo na yung pagkagamhanan, ang imo na yung kanana ang paglakat nini kinabuhi nga ikaw mahatagan sa Ginoo ug kanang katungod ug mahatagan sa Ginoo kanang pagpuyo nini kalibutan, mahatagan gani ug gamay nimong ug gamay og dako nga kanang bahandi diri sa kalibutan, iya sa Dios tanan, no? Iya tanan ang kabubuton pagbuot. So meaning ang gahom day diha magsumikad sa Ginoo. But kaning gahom nga iyang ihatag sa imo, gahom nga pagdumala sa mga kabtangan o bahandi ug uban pa nga kanang gahom nga gihatag kanimo kung magsumikad diha sa Ginoo, nandili na imo. Igo lang ikaw steward. Igo lang gadumala. Igo lang ikaw nga kananaang nagkupot niya na nga kana rapod gamiton rapod sa kaayuhan sa katawhan sa Dios. Gitagaan ka, gipialan ka ni ana kay gamiton ra gihapon na sa kabubuton sa Ginoo para pagkabig sa uban, pagsangyaw sa maayong balita, paghatag sa kanana ang pagkaon sa mga kabus para ma-appreciate, no? Para madahig, mahimaya sa mga katawhan unsa gayud ang Dios. Dili ikaw igo lang ikaw. Tigdumala, steward lang ka ni ana, no? So wala gyapon mo salir ang yawa, no? Sa ato magbantay kita. Kay dali ra gyud kita kaayo mahaylo diha sa gahom ihatag kanimo, no? Hunghungan nang gagamay sa mga big boss nimo o kinsa ba ka nang kahunghong nimo, abilidaran ka man, tagaan ka namo gahom, no? Kami bahala nga nimo. Mudagan ikaw og kanana ang katungdanan sa usa ka lungsod o syudad o uban pa, kami bahala sa imo, no? Ikaw mahatagan na mong gahom tungod sa imong abilidad, tungod sa imuhang kanana ang maayo mo dumala. But kaning gahuma, brothers and sisters, na aday string attached, no? Sila day kabubuton mura o kanana aday sindikato, no? Gigamit lang ka sa ilang paggamhanan. O ikaw gitagaan pug gahom para kamo gamhanan tanan sa kabuang. So brothers and sisters, niya sa verse 9, versikulo 9, unya gidala siya sa yawa sa Jerusalem. Gipatong sa taas nga paril sa templo ug gingnan, kung anak ka sa Dios, ambak. Ug kuptan ka nila aron dili mapandol sa bato ang imong til. Kisay makupot ang mga anghel sa Ginoo, kuptan ka. Dili gayud mo dapat na imong til sa yuta pag-ambak nimo. So paril sa Jerusalem, taas-taas biya, brothers, no? Apan unsay gistorya ni Jesus? Mitubag siya, nasulat ni, ayaw hagita ang Ginoo nga imong Dios. Ayaw hagita, no? Ayaw i-challenge ang Ginoo. No? Ayaw pagsulay ang Ginoo, ayaw pagtistingi ang Ginoo. So brothers and sisters, atong kinabuhi, daghan kaayo nga ato ang pagmahay. Daghan kaayo ang ato ang
kanang pangpangluod diha sa Ginoo. Daghan kaayo nga higayon, no? Kung dili nimo makita o dili nimo kanana ang madawat ang imong expectation sa imong pag-ampo, imong pagpangayo sa Ginoo. Kaya remember atong pag-ampo mura traffic light. Kung sa may traffic light, red, yellow, and green. Usahay mag-ampo ta, red, mo yun ang Ginoo, dili na pwede. No? Kaya nga naman dili na para sa imo. Wala lang ang imong pangayo, magpalit ka pusil. Unsa man ang imong pusil? Di ba? Hindi man ka military. Wa man po ka sa kanana ang secret service. O unsa man ang imong pusil. No? Dili yun. Period. Dahil na atong pag-ampo nga para gyud sa ayo sa ato mura og traffic light green ihatag sa Ginoo. But ang kinabag-an gyud atong pangayo yellow gyud, no? Diha sa yellow ingon siya pending ayo sa paghulat sa kay muyon ka nga paliton nimo ning yuta but dili pa nimo palit ayaw harasa ang tag-iya. Ayaw pag ganan ang ganan sa ito ini, kaduka ang tag-iya. Ayaw pag dad-i og military ang tag-iya. No? Kana na ang hangyo sa hinsakto, but paghulat kung kanus ang kasing-kasing sa tag-iya nga mabalhin og iyang ibaligya. Ako ang bahala na ingon ang Ginoo, no? But ikaw kana na ang madali-dalion. Gusto og shortcut sa ato ang kinabuhi, gusto nimo paliton maimo diretso. Nailaing tao pa atong ariglahon ingon ang Ginoo niya na munang pending yelo sa ayaw sa pagkuan, ayaw sa pagdagdali. Daghang kayong kay gayunan, no? Gusto ka magpalit ini, buhat ini, kanang tukod o negosyo, gusto ka mo eskwela ini, mo adtos abroad ug asa dapit ka paingon, no? Aya pa ka mo stress Ginoo, Lord. Nagmahay ko sa imo kay akong visa wala ma-approve sa US. But kanus amang ka nag-ampo ana sa Ginoo nga want to die kag US, mag-immigrate ka dito. Aya na ka nag-ampo nga maglukat na kag visa. Lord, maglukat kog visa, Lord, tabangi ko kay want to kog US. Ha? Wa nimo ampuy ang Ginoo sa pagsugod pa lang nimo og kanang desire na sa imong kasing-kasing. Lord, nagi ko desire moadto ko sa US. Anang panahon na imo nang iapil ang Ginoo. Dili iapil mo ang Ginoo dito na sa kanang maglukat na visa pag dili approve imong visa, gidinay ka, magmahay ka na dayon. No? Daghan kayo mga higayunan niya na, no? Iyon ang Ginoo, ayaw hagita ang Ginoo. Ayaw hagita siya. Kay ang Ginoo siya naibalo ug unsay maayo para sa imo. Only ang consequence ato ang binuhatan sa ato ang pagkamakasasala mo'y nagdula, no? Madali-dalion na gyud ta. Dili ka kita nga kana bitong gatamod sa Ginoo nga gahulat ug unsay iyang gusto ug kada adlaw kita nagampo nangutana, no? Kanana ang naghatag sa ato ang kanabitong gibati nga Ginoo purti mandugaya Ginoo karon sa amin ihatag, no? Ako daghan kay kung higayunan nga kuan na kanang sana naabot sa ako na nga higayunan nga na mga collectible na to dugay kaayo, no? But the most important dili man ang ato ang koleksyon ang kwarta, but the most important ang atong relasyon isig usa, no? Kung dadalion nimo na unsa man ikihan nimo, ibarangay nimo ang tao ug unsa pa na nawala na nadaot na atong relasyon, no? Kaysa imong maghulat ka lang, maminaw ka sa Ginoo, maminaw po ka sa imong sikataw nga wala pa ibayad taon. Bisan pa imong pugso na ug pabayad, dili pa gyud nakabayad. Maghulat ka nga makabayad na siya. Ngani ang Ginoo gani ng istorya kung nay makautang sa imo, ayaw na panila. Mas may pa di na nimo paningon. But of course,
Nakinanglan ka po og imong kwarta. Kinanglan po niyo Panginoon, then pasensyahan nimo kay lain nga kanana ang lain na siyang tao, di na pareha sa imo. No? Basin og naglisod siya, consequence gyapon sa pagkamasasala, basin gastadora siya kayo. Nalimtan na nun niya bayad ang iyang utang diya sa imo. But ang Ginoo nag-atiman po sa iya nga makaamgo po siya sa iyang kasalanan. Nga sooner or later ma-improve ang iyang panginabuhi, makabayad siya sa imo. No? Brothers and sisters, it takes some patience. Ug diha kita mutubo. Diha kita sa ato ang duyog diha sa ato ang Ginoo. Diha kita mutubo. Dili ngon hagiton nato ang Ginoo. So brothers and sisters, sa verse 13, sa wala na ikatintal ni Jesus ang yawa mibiya aron pagbalik sa laing higayon. No? Muna nang sa tulo ka bahin sa kagutom sa kanang gahom o inini ang gitawag natong kanang paghagit sa Ginoo. Kung atong bantayan ni brothers and sisters atong kinabuhi nan ang yawa dili gyud dili mo seller ang yawa. Biyaan yun sa yawa, di da niya madala sa pagtintal. Mubalik siya otro, moro gyapon, no? Kananaang dili gyapon siya musalir. So mao ni ang gihatag sa Ginoo nato nga kanang panag-ingnan. Kaya nga naman, si Jesus nagpakatao. Ang iyang pagkatao, gitintal pod siya, no? Para maghatag ka nato nga siya gyud nagpakatao. But unsay importante nining pagkatao niya nga gitintal siya. Si Jesus gitintal ug nakasabot siya sa atong kinabuhi. Labi na tintalon sa yawa diha sa ato apong kananaang panginabuhi nga usay mahilota sa gahom, mahilota sa tungod sa atong kagutom o atong pasensya na wad-an tag pasensya ato nang mahayan ang Ginoo. But ang Ginoong Hesus nagtultol, nagtudlo kananto. No? Pinaagi sa Espiritu Santo, pinaagi sa relasyon pag-ampo kanunay kaniya. Diha gyud mohupot kita ta kanunay kaniya. Dili gyud ta mapapag, dili gyud ta mawala, no? Muna na ang ingon siya nga diri sa ako kay naka-identify ko sa inyo. I myself identified you. Nga kanang unsa ang pagka makasasala o temptasyon gikan sa yawa, labi na diha sa gahom, diha sa kagutom o pagmahay, no? Walay pasensya. Muna nahimo ang Jesus nga modelo sa atong kananaang, no? Kanini ang ebanghelyo karon nakita nato ang model sa kang Jesus. Giunsa niya ang yawa pag-abog, no? Diha sa balaang kasulatan sa scripture po. Man shall not live by bread alone. Gikan man sa Old Testament, no? No? Sa dili sulayan kuno ang Ginoo. Nasa Deuteronomy chapter 6 verse 16. Dili niyo sulayan ang Ginoo nga inyong Dios sama sa inyong gihimo. No? Sa inyong adlaw-adlaw nga kanang panginabuhi, no? Kana bitong pagmahay nato adlaw-adlaw sa ato ang panginabuhi. So brothers and sisters, kani naghatag nato kanang encouragement ba, no? Pagdasig, no? Dasig nga kanang si Jesus madaogon di sa pintason. Ug siya naghatag kanato igukusog pod nga nagpasalig kanato nga wala nay kanana ang gahom ang sala, no? Apan you have to work it out because the power of the Holy Spirit is there sa ato ang kanana ang kinabuhi kay wala pa diha ang ikaduhang pagbalik ni Jesus sa eschatological end time. Karon naa pa kita, no? Napakita sa kalibutan nga mao ang arena sa arena sa kanang kasalanan ug diri gyud atong pag-away adlaw-adlaw
nga dili gay kita matintal sa kasalanan. Kaya nga naman, sa Philippians chapter 4, verse 13, nuwing siya, mahimo ko ang pag-atubang sa bisan unsa nga kahimtang pinaagi sa tabang ni Hesukristo nga naglig-on kanako, no? Mahimo ko ang pag-atubang sa mga tentasyon sa pagkasala sa bisan unsa nga kahimtang pinaagi sa pagtabang ni Hesukristo nga nakasabot kanato sa sinugdanan pa unsa gayud ang makasasala ug naglig-on kanunay kanato adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Salamat kaayo, brothers and sisters, ug mayong gabi sa tanan. Light them with my word. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen.